dito guys. Akong ipakita ninyo ang mga kapayas kay daghan na kay siya bunga. Kana mao na siya nga kapayas kato bitong akong giingon ninyo guys nga ako siyang kato bitang vlog na ako nga nangguna mi diri ba unya na ay kapayas nga wa na mo giputol unya ako ang giingnan nga og di ka mamunga putlon gyud ka namo. Tanawa guys kay parte ng daghana sa iyahang bunga naa. Unya ni apoy usa ka punuan namunga na sad ni siya. Now nanasad siya kami nga mga daghan nga bunga. Ang kana gid siyang usa kay parte ng daghana sa iyahang bunga. So puhon makakaon na taanig kuan guys hinog nga kapayas perting daghana sa iyahang bunga So mao na siya unya ang uban ana makakaon na sa tag ato ang tunuan ba ato ang banggudon unya ato ang tunuan. Unya ako pong ipakita ninyo ang amo ang sili guys Atong niagi kay gamo ang silingan kay mo'y nanguha aning hinog. Nya pagkahuman niya og kuha kay ni ana siya pila kuno to. Akong giingnan nga imuha na laman na dadaan na lang na sa inyo ha. May gani kay na kauna kag kuha kay naunhan pug ka sa taga syudad. Di pug ka kakuha karon. Unya adto tong niaging semana guys. Unya karon kay daghan naman sang mga hinog guys tanawa. Pwerte na yung daghana na po niyang hinog ambot og kinsa na po'y makauna nila. Depende ra gyud nila ang taga syudad ba or siya. Kay depende ra gyud sa makauna amo ra man ang ihatag kay di man sad mi ani mo sili. Kana di man sad mi mo gamit ana. So naara gyud may mga bisita makakuan ra gyud ana. Makakuha ra gyud og ganahan sila magsugba-sugba unya. Ganahag halang nga sausawan naarat gid kay sili guys mo na siya. So nga ato sang alugbate guys kay kuan na siya niguwang na siya ba unya ni yelo na ang uban niyang kuan kanang dahon hapit na pud siguro ni siya matay kay guwang naman pero daghan pa kay siyang mga ugbos wa na mo naapas og kuan wa na mo naapas og utan naa ni katkat ng uban diha sa bungbong kana so daghan manggod unya duha ra man ka buok mi dinhi mga anang utan so mao nang ang uban naapsan gyud ta na uban ni katay diha naa sa kanini ang kanang yuta ba. So mao na siya ang ato ang alugbati. Mukuan na manggod pod guys kanang taud-taod naman ni siya. So muguwang gid ni siya. Ag sa pilmero pa ani kay tambok man kay ni siya. Karon niniwang-niwang na siya kay tungod kay tigulang naman siya nga alugbati. Nakapamukas na taggamay sa ato ang nilabhan guys. Naraay. Kani Dili man niya kwaon ang akong binukas kay mag face track man siya aligreha aning DJI Naraay ang akong nilabhan. Kani mo yato ang piluon karon unya. Makatawa man ko aning DJI first time man gud ni nako gagamit ko ani guys unya. Di matabang nag-electric fan gyud tao. Nagpaandar kog electric fan kay grabe kaayo ka alingiing. So alingiing kaayo ang ato ang panahon unya basig mo uwan ni unyang taod-taod kay perti man yung inita. So nibalik na sad natog kuan center. So mao na nga mag face track gyud siya guys. Ato na ning anama namon og pilo kay samtang kuan pa wala patay daghan kaayong buhaton ba.
Ana mo na to ni upilo atong nilabahan. Si awan mo DJI oy kay imuha mang yung sunod-sunodon ang ako ang naong oy. Ug asa ko mulingi guys, oo, moari ko dire. Iyahag yung sundon akong naong. Unya nigari na pud nako dire, o sir gyud magsunod-sunod aning akong naong. Bahala ka oy, upulan ka sa ko ang naong. Kay saon man ang si DJI kay iya man yung sundon ang ako ang naong. Kuan man gud ang nakanindot niya kay naa man gud siya face track. So bisag asa ka maposisyon, mari ka dire, oh sundon, mari po ka dire. Ay gipulaan na siya sunod-sunod guys. Naa man gud siya face track. Nikahuman na to pamilo ani guys kay mag-snacks na pudta. Na may nahibilin gud gahapon di ba? Katong akong vlog nga gahapon ba ni anha si Chloe, wa man day siya mukaon sa pizza. Kay niinom ra man siya og juice. So ang usa ka hiwa nga pizza na dito nahibilin. Katumay ato ang snacks karon. Ipares na po na itong kape guys. Si Kuya Amay wala dire karon kay naigi adto sa ubos. Ang adlaw karon guys ba kay hinay kaayo og mga hinay kay hangin minus ba og hangin. Gahapon sa hapon kay medyo na siya hangin. Nagyud po isahay guys nga perting daghanag yung hangin diri mao hindi na kinahanglan mag electric fan. Karon kay lahi kaayo kay pertig yung inita di madaog walay electric fan ba. Nya, imagine na guys ha, naapabaya ta sa probinsya. Nya, naata na himutang aning babaw-babaw gamay sa lungsod. Samot na siguro kanang naa sa lungsod no? O kanang naa sa syudad. Gawa siguro og aircon ilahang mga room. Kay, sige lang silag pa aircon, pero mao lagi dako og bayranan o kuryente. So, katuin taong walay aircon, nya, wala po yung mga electric fan. How much more yun ang kainit dito nila. Nang grabe na kaayo karong panahon na samot na sa syudad nga way kakahoy-kahoy gani. Una na sa giusig si Lucas. Inig-usig raman ni Lucas kay managan pud ang duha ka gagmay kay apil-apilon ba. Mag-apil-apil sila usig. Ole, Yume! Ole! Come! Sahay ra ba kay mo apil og ambak si Ole dito sa portahan? Asa man si Ole? Ole! Come, Ole! Uli! Agoy, toan na sad si Uli. Gawas na sad si Uli. Ay, naku
si Uli guys, hinggawas gyud dito. Bantog ra kay naay murag ni ambak sayon no naman gud na niya ambak ng atuang ali diha gud oy kay hingdako naman gud siya unya dali na lang niya ambakon ba. Unya ko akong gidali-dali dito kuha kay makalusot unya siya adtong kuan ba kanang gate unya narabay daghang iro dito sa gawas. Mabugnuan unya siya, pertira bang gamaya. Makasulay na ba na siya gawas dito unya ga. Kuan lagi. Nagsige lagi hilak kay gilaptan man siya atong usa ka iro dito sa gawas. May gani kay wala siya tinud-a og bugno. Mo na siya, wa mo tagam. Nang kita na lang poy mo kuan, kita na lang pud tawi mo dali-dali kuha kay saan po ning atong mga iro usahay di man mo ka og tagam bisag makakaon na siya bugno atong niagi kay nahibong pud may diin pud siya agi nganong nakagawas siya dito sa gate. Wala may nakabantay ba? Ang akong nabantayan kay nagsige na naay nagsigig hilak dito sa gawas nagtuo kog laing itoy. Jesus, pagtanaw na ko kay si Uli man. Nahadagan ko bisag white chinilas kay gidali na kukuha siya dito sa gawas. Gani wa ko na tunok. Uli? Dili magato-ato sa gawas. Hindi, come Uli. Come dali lang ga. Come Uli lang ga. Come Uli lang ga. Jesus, eh. Ay, naku guys, dara si Uli guys, oh. Guys, di ara si Uli. Ay, naku. Ay, dara among Uli, oh. Sus, Ginoo badlungon kay ni among Uli taon. Naku, badlungon kini taon, kini pagkabadlungon na gyud. Sa una lang ni. Luoy man po kainig mabugnuan dito. Perting luoy anig mabugnuan taon ni among Uli, oy. Nagsinina. Nagsinina ra ba? Jesus kini. Sus. Uli na mo, oy. Ay, kay motiwas na kog pamilo. Ay. Makalingaw nga maka-stress ning atong mga dugi, guys. Pero mas daghan ang malingaw ka kaysa ma-stress. Kay bisag naglagot ka, di na nalaman ka maglagot. Suman kanang ang mamuhi ba kaning mamuhi ba og mga ero guys ba kay magkakatun tag taas-taas o pasensya kay labi nag imuhang palangga ba imuhang tagaag panahon imuhang langgaon ba sila imuha bang dili i-treat nimo as laing kuan ba i-treat nimo as sakop sa pamilya makawa siya og kuan kanang stress bisag stress unta pero dili na lang siya stress unsa ba yung istorya ha boy basta makawa sila og kuan kawa sila og stress bisag sila cause sa stress di na lang ka ma-stress daghana bang word nga stress ani oy kamo na lang mo sabot guys oy ay nako apit na ta mo magpamilo guys so mauna ni guys ang atoang napilo kana o una-una pa lang na sila kay ang katong mga carsones ug mga punda or mga kuan ba kanang pillowcases ba wala pa nato na bukas so katumay ato ang isunod karon og kuha.
Diha ra mo. Nabot sila si Kuya Amay og si Chloe. Gigamit nako bay. Muinit lagi siya, dali ra mo init. Sus tanawa ra gud ning amo ang mga kuan ga sunod-sunod. Ay nako. Manglakaw sila kay mag-firing sila dito sa ibabaw. Kauban si Chloe. Si Chloe ug iyahang amiga. Gibiyaan kayo? Yum? Gibiyaan si Yumi ni Kuya Amay? Ha? Gibiyaan ni Kuya Amay di ay? Tanawa-tanawa si Lucas, oh. Lucas? Come. Dako na dyan ang buho ni mo diha, Lucas. Buhoan niya diha sa kilid sa gate gamay, oh. So guys, magluto taog sardinas with egg. May ato ang isudan karon og panihapon kay gitapol ko og kuan. Gitapol ko og adtong merkado. So kini na lang ang ato ang lutoon. So mao na ni guys ang atoang niluto nga sardines with egg. Ako na siyang gipahubas ag iyahang sabaw kay para humot kaayo. Unya tuod man humot jud siya guys. Naaman tay bahaw kanao. Naatay bahaw ganinang udto. So kana siya mao nay ato ang una-unahog kaon karon nga magkutaw sad taog kape na kanilang kuan kanilang steak ang ako ang gikutaw kay para kuan kanang dili maglain ang ato ang kuto-kuto nya nag-init pa man tag tubig so ato lang paabuton ang ato ang ininit tubig para atuan na ning makutaw ang ato ang kape. Mga on na ta guys, musayo lang ta og kaog panihapon kay para maka-relax na tag sayo unya ug mapuhon kay ting trabaho na pod kinahanglan musayo ta og mata. Wala pa ko ni kaon og sugod guys kay ang kape nga ako ang gikutaw ba kay kuan pa man kanang init pa ba. So atuan lang sa tong paabot-paabotog jutay para mo kuan siya mo bugnaw-bugnaw kay di pa man pwede na to di pa pwede higupon ba kay perte mang inita. So mga 10 minutes mo balik ta didto kay mo kaon na ta og panihapon. So na ako sa gawa sa mo ang balay. So na ako diri sa gawas nagkuan ko sayangan aning nagtanaw-tanaw ko ba diri. Nao.
So ang atong gamit karon guys is ang DJI gihapon. So first time nato ni guys nga nagamit ta og DJI Osmo Pocket sa ato ang vlog. So ato ang tan-awon kung nindot ba gyud ni siya og quality ang ato ang DJI. Tanawag atong gwardya o nagsige lang gyud na siya dinhag palantaw diha sa karsada o kinsay manglabay ug naay usigunon mo usig ra pod gyud na siya. Nya dapod ag usa ka gamay o. Yumi. Yumi. Nagbantay kag apil murag si Lucas. So wala siya kauwan guys. Na o kuan na mingaw na ang palibot kay kuan naman alas 5:30 naman kapin hapit na mo 6 o'clock. So mao ni ang ato ang palibot mingaw-mingaw na gyud.